Musta ka mo niyan sabi yung alagad si Kanginan Trifon Morales and then my partner sa manako diri si Randy Tayad. Don't forget asap yun. Abang ampo mga kala. May itong nahon. Thank you kay Lord sa mong yata ka na mong grasya o nga mong gipangandoy nga maglinahon ta ang tibok kalibutan. Thank you kay Lord sa mong grasya nga gihatag ilabi ni sa mga grasya usab nga hinatag gikan sa produktong Sid Marketing sama sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, kaping matapang, kaya kang ipaglaban. Grasya ang ginama, gikan sa Sid Marketing, tatak, magaling. Bueno, kay sunan, atong sotang po kartong katagan ng pagdagad no, pinadaki ni sa usaka lalaki, nga nagpatago ng sangan nga, guwapo ay ganda, nga sa artista man Kiano. Okay. Kinigibatan duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan, ang atong sender, si Kiano. Tayong pagbumiyaw sa Lex Pinoy. Porti ng problema na ko niya ako sa wakik. Kay gawas nga maldita kayo, marupoy pa yung kayo tanan. Pero araw niyo masabta ng istoryano, inungo na yung pagsugod. When I said, I needed you. Samoy? Nag-unsa mga ito ilang Patricia gabi Hmm? Ayaw pa maka. Kaya di ka makalimod na ko. Unsa? Ito kas ilang Patricia gabi, di ba? Anong di? Daan pa ko. Miangkon ka na gyud. Tampar, gudu sa may problema ni mo. Wa ko'y problema. Ikaw ang naay problema. Ano man taon? Ay, Nag-unsa ka dito sa ila. Sa may ipasabot si mong pag-adto dito. May relasyon mo? Ha! Dugan na tingali ko. Inyong gibuang, no? May relasyon mo, no? o sabihin na siya mo, ikaw pataka mo lang, ha? Ay, Siya pataga. Nag-unsa lay ka dito lagi. May gikuha ako dito. Sa mo ko na yung magikuha dito. Sumaon sa may gisugo naman ako. Ha? Ikabi nagsugo na ako, ha? Nga patungo sa ilang Patricia kay ipakuha ni mo tong hair blower. Ha? Saman? Iuli ko ni? Ayaw. Mina. Iuli ko ni? Ay, nalimot ko. Sunod gani, suguon ka, magpahibaw ka, gisugo ta ka. Bulay og sige kada ko sa kada. Ang sana eh. Ikaw pinalimot, ikaw pa kasap. Mas, paitay. Sunod, ayaw kalimot. Pahibaw nga gisugo ta ka, pahibaw ako. Magkakidyo na niya eh! Nanay, ingon namang teacher ba? Patuon ko doon si tatay kay makiksulti niya among teacher. Ansa? Kanos ang managkarelasyon sila sa tatay ni mag-imong teacher? Ha? Animal ganin tawhana. Gusto gyud daghan kay babae, mura na pagwapo. Mabot ka ni sa tatay ni mo, ing na konsultihi ko, pahibaw ako ha. Tatay, Ano niya makasgawas? Nagduwa-duwa kag taksi? waoy. Gipatang man kong nanay din Unya, pasulti siya kung maabot na ka. Ay, gusto ka na inahani mo? Kay! Modern ka na anak ka. Nga ikaw gimukuha sa bata dito sa eskwelahan. Kay maod di ay, nikiringking na sa di ay ka. Iya na sang maestra imong gibirahan. Ay, patakaw sulti niya. Ikaw ba? Ngano, mamakakpagod ka, ha? Dahil pagutan ang anak ni mo, paatuong ka kunos iyang maestra kay makigsulti siya ni mo. Ha? Basta may problema ang bata sa eskwelahan. Musulti yung tanang anak ni mo. Haba niya eh. Basta bata, isang guway buot. Ibabas kang buriton kaya bata, ha? Buriton bitaw. Ha, masakpan talang kang kianuha ka, suri na lang, bungkag lang pinig kita. Naunsa man taong ka ni Daw eh. Hello, pre. Oy, pre-kanot. Pre. Si pare. Ang butok asa to. Ha? Ni bata nga di dool, okay sa ni. Ako ng anak. Ay mo din ng anak. Nanay, magduwa sakto. O sa iyo doan, kadang taksi-taksi. Sige pagduwa. Atos ilang mercy kay pakanon ka nila dito ha. Ato pagduwa dito. Oy, nanay, ato na pa, nanay.
kondisyon lagi ka ni sir. Kasawag kay. Mula hutay gigang maayo ni sir. Bisag pila pa karoon. Uy, di tama daw o tanga ba? Di sir eh. Mao mga ning kusugay ning hali na mga ni. Mau ba? Mao na. Sama sir. Tistingi. Usa lang ka kapsul. Di ba maproblema kag pangihi mo. Ano man? Na, murag hos nga bumbiro sir ay. Ug di mo pugngan, sus maglisod ka. Ang imong tupad, maigo pa yun. Mau ba? Basta suwayin lang ni sir. Di ka magmahayan eh, suwayin eh. Ay. Tagay ko, totoo lang ka kapsul. Nagpalit na lang ko pang power ba kay murag na kamatikod mong ko nga. Ako asawa, murag wapod man, di na malipay na ako ba? Maong akong, di pa rin kamutan nga malipay siya. Kaya nabaw kong di siya makontento na ko. Maong nga, gisoya na ako ang akong ipalit. Mutumar ko ron. Aron ikagabi eh. Inig pangatog na mo, epekto na. Asa naman itong ipalit na ko diri, ha? Asam to asawa na ko, baka gilabtan niya? Day! Day nida! Asam itong ipalit na kong... Kani mong gipangita? Basi nagtuo kang wako kailaan eh. Mayong pagpaminaw Para sa asa ni? Lex Pinoy. Day, kining kuhan Di kay... ba mo na gamiton nimo para sa imong kabit, no? Patakap na kang sulti na, eh! Asa rin nimo gamiton? Kinsay gamitan nimo ani? Siyempre, ikaw! Ihasak yan, no? Ha? Di na mo barok ang imo. Mubarok na! Yang anong mo gamit magkaini, ha? Para imo lagi, anhin na ako gamita para nimo. Ano sa mong taong gawin? Pero, inipatog na to. Unsa ko na ko day? Mga itong kanon? Dukot naman taon eh. Ipagreklamo. Kay makaon. Makaon gihapon na. Mura sa kagkaroon pa kakaog dukot da. Paita sa ano na ito ano eh. Pre, kano? Oy, pre! Dali na! Mga onda dali, pre! Dali! Oh! Ay, Pre, okay ka? sakit ako na rin. Anggaw ka, dukot to malangay na imong gikaon niya. Mangagda pag ka. Respeto man na naikog tong dito mga agdaw eh. Respeto. Kaon gina. Pakaon ni mong dukot. Aw. Kaon? Masab kaon ang di pakanon. Ipagkilasilas diya kyan no eh. Ay, kaon na diha. Rumang hugas ka sa plato ini kahuman. Kaya no, mulakaw ko ha. Ati manan ng bata ha. Basig mapas mo na. Asa man day ka? Ay nalang pangutana diha. Mura sa jugkag, mukuyog. Ay, ang suko ko rin. Mutanar gani Kaya nga naman, mukuyog ka. Mingon day ko. O mo na diha. Ano mangutana pa man ka? Diha na ka, oy. Ang bata ha, mapas mo kayo ng bata. Huwag kayo na ikaon. Buslutan ko ginang kilid ni mo. Haskang bagsit ka ginasawa eh. Pataka na pamasangil eh. Paita mo'y magdaghan. Huwag itaw effect ang gipalit na ko nga pangpaisog ko no. Kaya huwag man ko paskura sa mga asawa. Ang buto nga no. Naluob mo siya kay lagi na ako no ko'y kabit na huwag man tao no. Pataka mo tayo ha. Pulos ko ito na butang-butang ang iya ha ba? Unya. Asa naman yung bataa, uy? Huwag naman mo ulit. At ito naman lang tingali puyos lang, Mercy. Tintin, nak! Tintin! Tin! Mayong pagpaminaw sa Kalaagal Lex yan yung bataa. Pinoy. Ay, apaso na ko silang Mercy, bi. Basig din na tumuuli bataa. Akong adtuon. Ay, naara. Ay, mo pa'y pag-ulit. Akong ikasugat. Nay! Unsa man ka? Ay, di na ka muulis ato. Nay!
Ganina raman da kong muuli. Nga naman si Ninang. Ha? Nanay, di na ko isulti ni mo. Ayaw na lang taan na, Tintin, oy. Di man ko, Nay. Nakita mo ko na ko sila si tatay o Ninang. Nanood sila sa kwarto. Unsa? Nya, pagsud nila sa kwarto, nanay, no, nagupo sila. Unya, nag-kiss sila sa tatay si Ninang. Uy, nagtiwasa. Ato na isulti sa atubangan ni tatay ni mo, ha? Isulti na siyang atubangan, ha? Nagkasabot ka, nak? Asan ako isulti, Nay? Sa atubangan na mong tatay ni mo. Tin. Ay, Tintin, day. Nanay mong amahan, ay. Ay, Dali, Tintin. atubangan na to imong amahan. Dali. Asa ka, day? Pambira ng sundang. Day. Pambira ng sundang. Unsaon ni mo, oy? Ang bilang ko, sultan. Ay, kaliso, dingdak ko na tagtiyan. Magliso na taghubo sa itong sapatos. Ngigada? Kapoy do? Ha? Nagpalit man gyud kag kapsul, no? Masa nagpalit ba? Pataka man lang ha? Masa man paggamit nga? Huwag man ka magtaganan ako. Wa bitaw. Tintin! Nanay? Dali, Marika. Nanay? Ngano, nanay? Karon, siya ta maginis taro ning tawhana ba? Kita ka din sundang? Bag-o din akong gipabaid ka, no? Karon, di na ka makalimod kay may nakakitas inyong gibuhat. Og dahibaw ka ba nga kining bata mo'y musulti na kung tinuod. Di gini mamakak ang bata, ha? Maon ni sila ituhuan sa korte. Mo nga karon pa lang pangandam na lang daan. Tintin, isulti ang tinuod kung unsa gyud imong nakita isulti. Jesus, tuon nga na bata. Ang burito nga na, liwat mo na ni mo. Unsa man? Unsa man na kita ni mo, Tintin, ha? Tatay, nanay, nakita man ako sila si tatay at Ninang nga misud sa kwarto. Nagubos sila dito sa nanay. O nag-kiss sila ni Ninang. Pareha sa gibuhat ba ninyo ni Ninong? Animal. Hasta de ka? Ubuhat de ka na? Tabla! Pwede! Wait sa mga mata. Ambil sundak. Ambil sundak. Piano, ngano, agay-agay ko man na imo. Ha? Nagtuok nagpaubusan ko ni mo permi. Sobra na yung gibuhat nila, ha? Sobra na. Busa ang ilang putno na ko ng sungay mo. Piano. Ha? Busa man, ha? Patsunto ka. Patsunto. Sino? Hop! Balik dali! Balik dali! Muna ako problema. Kay gikihap ako sa hanggaw. Kay kuno, gihulga kuno na ako sa kapatyon. Unya, kulatam sa kunya. Bisa kung saan nalang ipasangin ba? Mga samot kay kukalagor eh. Saan pa man siya eh? Sa may akong buhaton na ni. Palog na bagi ko ninyo sa may akong buhaton. Kung ka mo pasultihon, kaya no. Personal si Father Tami Ugpo diha sa Kamambugan, Ubay, Bohol. Ate Pres? Okay, ang sender na ito karoon adlaw ko Kanis Dudong Kiano, Ate Pres. Kiano? Kanis Dudong Kiano. Problema ani niya kay iyang asawa taon baka nang isog-isog taon sigil ni siya bunugon Ate Pres. Niya. Mura bugalan lang pirmi ba, binuangan ba. Nya katapusan iyang anak mo nisulti sa iyang mama nga sa ito gisulti Ate Pres nga. Katungkuan eh. Kita ko ni Ninang, niya, nanood sila sa kwarto. Kaya nag-kiss sila. Aha. O, niya,
Priya pa sa inyong gibuhat ni Ninong Nay. Oh, Tabla. Yung nanay, mag-isog tayo sa Audi. Ay, tabla. mga ito din mga ito din yung kano, di ay, apat yun. Purti dagana tao siya nina. Sayop na imuhan ni Daoy, ikaw, babae man ka. Ninang, nanay niya. Si nanay niya mo yun. Una, ni Ninong. Tabla. Aray, usub. Kitsoy. Kurbida, no? Muna ako problema, kay gikiha kapag usa ka na ang dako. Kay ako kuno si Gihulga ng patyon. Kunya, gikulata, pag yung kuno na ko siya. Bisag unsal ay pasangil taon. Nakulatahan, wa ba ito siya kulatahin, dagan ito siya, ati presa. O dili, tablan na lang, oy. Tabla, uy, nguso. Parihaw mo. Tilawan mo mga kanahan mo. Tablan na lang. Tablalan. Mas bayo na. Decision na skurti. Draw! Ba, mo sa'yo basa na ito niya ba? Ba? Oh, tama ka. Naraman na yung okay pa na is Bible si Bambina. Kung naari ka dire sa ikaduhang Pedro. Okay? Kapitulo 1, versikulo 5. Aha. Tungod ni ini, paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan. Ug sa maayong pamatasan, ang kahibalo. Sa kahibalo, ang pagpugong sa kaugalingon. Natinga ko Goliath. Kajot ba? Ate Pres, natinga ko nga. Muingon nga, parehas ko sa gibuhat ninyo ni Ninong Ma. Sa ato pa. Para sila da. Mayong Dili, sa ato pa. pagbuminaw sa Lex Pino. Kining gibuhat sa bana, tinuod ini. Kiningom lang bata, prepos gibuhat sa O gingan lagi, niya mama. tinuod lagi, iyang nakitaan. Niya mo to, pagsubong niyang nanay niya, iyang giingnan nga, kita kami, mananood sila ninang o si tatay. Nag-kiss sila sa kwarto. Parehagod sa inyong gibuhat, nay, ni Ninong. Ang Yes, pangutana ni Anino, kinsay unang nagbuhat. Si nanay niya tingali. Mm. Kaya away naman to tatay niya. Pananglitan og ang nanay mo yung unang nagbuhat nga nakitaan sa bata, Oo. nahugno na ang kaugmaon sa inyong bata. Ngilad kaayo. Ngilad. Dili maayo. Di maayo. Pananglitan, kung ang unang nagbuhat nga nagkita sa bata ang amahan, ngilad gihapon ang talan-aon isip asawa nga nitugbang kas gibuhat sa imong bana. Kana kung ang bana mo yung unang nakita sa bata or ang bana mo yung nagbuhat nga una, unya nitugbang ang asawa, ngilad kaayo. Samot na kung ang unang nakita sa bata ang iyang mama. Usa mas na ilang bahay, oy, magiharian mas panuway. Ako ba, pareha gabi nagdam Nga naman. natuko ate prestong ito yung kakapoy nga git kami nagdramang gulyat nga natuko murag alas 2 na niya flat yung kayo kung lawas pagkatug ba flat sa nga tanang kay matuko ako manggong ihangir ako do kay BTS tungod sa mga barikos lagi sa akong BTS lapoy kaayo murag ko giurom. Amo to sa panawaya nga wala kitang nabisag yun sa kuno kung alsa kong mga bukton. Dami yun maalsa. Tungo sa kakapo. Oo. Pero sa akong dam ko ate pres, kamurag uro mo ito, nakuha ko na sa altar ang krusipiho. Krusipiho may tawag ana. Kana bitong krus nga na Jesus Christ nga gado pa. Ako dyan ko nung gingon, sige. Naana dyan ko Sa ko. maimong giinan. Ang katong dako ni pa, day abat mo sa duwa ko klaro basta doon mo atak na ko. Usahay in fairness of mga relihiyon, kita mga Katoliko natin mga larawan sa mga balaang santo sa tungkon. At least makarelate o sa'yo, makalingi tangan, hindi akong balaan nga kuan ba ako ana ba kanya itong sindir ang ba naman kanang na ang Sir Kiano,
Unsa man, kanang wa ba mo'y pagpakabana, kanang wa na baka mo musimba, wa baka mo, kumot pasabot ba kanang, ayaw intaon pakita ninyo ang bata, o kasi una nyo nagbuhat, ayaw intaon pakita. Ano sa model sa inyong balay? Asa man di ay, ugway kwarta, yatog hotel or motel. Atos ka sa gingat ay pagkadapan mo hinog ganig pagkadapan mo dagang hulmigas. pagkadapan mo hinog ganig pauli. Hinog bayabas. Lain ka istanan. Pero, muna itong iyon sa pagkawa. Tabla na lang mo doon. Ay, kapayangan. Kaya magamot na yan. Oo. Abot Wala lang dito. kihaay. Ug magkinihaay mo, masamot mawawan mo kay Kamundaman. pangasabaan mo abot dito. Oo. Wa mo'y maayong mga ehemplo nga gipasunod sa inyong anak. Usba na lang yung kinaiya. Usba na ninyo in town. Usba na Wala ninyo. na. Simba ko, ug doon na ka magkibuot nga ingon ana. Ayaw in town nyo pagkita ang bata. Oo Uy, na. Ginoo ko. Unsa may masusaw na huna sa bata. Lain eh. Nya, ang ako ba ate pres, okay, panabi niya sa bata dito sa gawan. Kana, ipanabi nga to sa iyang silingan. Katubitod din na itabo ate pres nga Nga. tagimulistiya ang bata. Nga di siya kaako istorya sa iyang mama. Nga gimulistiya sa iyang papa. Dito siya musumbong sa maestra. Da. Ingon anay rumanitan nga, Ma'am, akong mama ba? Akong mama, papa. Pero kayo, usba na ninyo, Ma'am, sir. Ayaw nag-usba, pero ayaw na lang ng kiya-kiya. Mauwaw man mo. Mao, tabla maka mo. Pareha mo mo da. Kay, ay, no, kay taon, sama ko ako na imagine diri ba ang bata, yung taon sama kayang inikadako niya, gunya ng buhaton. Inyo lang giguba ang kaugmaon sa inyong anak, ha? Ubani sa pag-ampo, Holy Spirit, ha? Salamat sa pagpadangat at tontolo manon. Kuna ko ang puzzle, tiha.